Uy, pre, Kumusta man? nangumusta man na may gituyo. Yan pre, kanang mulos kay kwarta pre. Muulos? Or ikaw may mulos na kukwarta? Ay, dili. Ako gidoy mo paulos mo kwarta pre. Imposible ka raw sa ka man in taon ka ni paulos sa kwarta. Ay sos ka pre. Dara oh, 1.5 oh, usle. Sure ba po ne? Ay naman ka pre. Sure ka ayaw mo man dili. Oh, mao ba? Pero, tay sa anong murag nagikilayang tuyo na ako kaya nga nang paulos mo ka ng kwarta. Laing tuyo. Wala ko laing tuyo. Pre, ang ako magpaulos sa gyud ko kwarta. Bisan pag pila ka tuig na mo sa bayaran, walay problema na ako na pre. Bitaw, tinunod bitaw na mo ha, pre? Kinsa ko puno gabi na ngay nato hanay pre nang kakwarta pro tong gisgutan. Matay, salamat bigyan ni pre. Kaya dako na tabang na ako ni pre. Ay, walay problema na pre. Nanala. Moris ako. Salamat kay pre ha. Sige pre, you're welcome. Yaks! Yaks! Oh! Bulam ko na yung magkuhan, Yaks! Uy, Rek! ako na paulit na kailangan pre kong trabahoan. Ay, mo, wala po kong silig, Yaks! O, kuhan! Pan! Sa pa may kulang, basigaran po ka rin ko ano. Balde. Ano ni Yaks? Saan man yung ipangulam, Yaks? Ikaw na lagi kailangan pa kong buluhatan. Oh, nahala, sige, Yaks! Salamat! Maris ako! Ay, sana tol? Siguro wala ko na kinahanglan. Yak, nasi bubong sa ilang. Yak. Yak, ay naman siya, huy! Kwarta ni mo, nalatak! Sus, imo una na. Si ibu na buang ka sa kalibo kay na, huy, pasakad bilamang ka. Lagi, kabalo biya ko, naluoy ko nimo mo nang imo una na, ayaw kabalaka. Sinaluoy, huy, sa kalibo na mo, kita anaw sa kalibo na, huy! Imo gani, imo una na, akong gihatag na nimo. Huy, duha kadlaw na binakong trabaho na sa kalibo niya, karo ipangatag-atag dili pwede. Ayaw kabalaka, kay kanang kwarta, sayo na kinapangitawon para nako. Munang imo una na, moris ako. Yaks, di lagi ko mudawat ana. Yaks, matay ko sa kalibo kay di ko lagi mudawat. Imo na lagi, ako nang gihatag para nimo. Matay di lagi ko mudawat lagi. Kay ko sa pagangalay ngo na ang kwarta sa kalibo. Matay gyud di ko makakawe kayag dawat ana. Hindi man naman kaya na ako man ang gihatag nimo. May dili na ako hinaguan. Yaks mo na Lagi, dili nimo hinaguan pero ako nang gihaguan para nimo. Matay di gyud na maog yaks. Imo na na yaks, di bitaw pa na yaks. Di Imo lagi ko. na lagi na lagi. Bisa ko saon di ko mudawat ana. Hala, dili magkakahari ng kwarta. Ay di binuang ra na di ka mututo po kag istorya nako roy gapalak bitri ko. Kuan kalibo biya kani og usap po hinaguan biya po kay nimo. Ya ko man di na ko duwato. Gabamit ta grasya ana. Kito ba po ne? Tinuod na, bago pa ako nang gi-withdraw ganiya, di ba? Timote, di ba? Kay bahong iti machine. Inay. Ato na, karon. Baog yung itiyak. Dili iti machine. Iti machine. Itis Itis, imong salamat kabuang. kay ani Yaks matay. Salamat ko ni Yaks oh, tawa Yaks oh. Tawa na ko pitaka. Oh. Wa gyud koy kwarta Yaks. Oh, wa na sulod Yaks. Oh, wa sulod. Ya kana Ito ang sublan, oh. Asa naman po ne? Ay, gidugangan ako na imong kwarta, kaya may suldi mong pitaka. Ipon ka na tag naman ko sa kalibo. Sus, kabalo ko nimo, makaluluoy kay ka pobre kay.